Mukabat sa 3,000 ka mga vulnerable sectors ang nakabenepisyo sa taga 20 pesos na kilo sa bugas gikan sa Department of Agriculture Region 11 sa Bago Usiro, Tugbok ning siyudad sa Davao. Mayo 5, 2026. Matod sa pagigdabi sa DXDC Armen Davao kang Juvie Mahinay Prigon, focal person sa benting bigas meron na sa Department of Agriculture 11 nga nagsugod ang programa niadtong Mayo 4 ngadto na sa 6, 2026 isip kabahin sa bulan sa mga mangingisda ug mag-uma nga adunay 5,000 ka mga gilaumang benepisyaryo. Dugang sa opisyal nga matag benepisyaryo ana sa 10 kilos nga bugas ang mapalit ilabi na sa mga sakop sa mga mangingisda, mag-uuma, solo parents, PWD, drivers ug uban pang sektor nga nagkinahanglan sa barato nga bugas. So 200 pesos ang napulo. Gituyo po nato lang sakay para maapod sa mga mamalitay, no? Entitled ang beneficiary, mga vulnerable sector, og 30 kilos kada bulan. Gibarugan karon sa Department of Agriculture Region 11 nga bisan pa man barato ang maong bugas, lami kini nga kaunon, ingon man humot kini nga pagkabugas, ilabi na nga locally produced kun gikan kini sa Davao Region, partikularmente sa Davao del Sur ug Davao City. Kasama mo sa Baritag Serbisyo Publiko, Radyo Man, Bien na Tatak, Armen.